Kitang tanan giisip nga mga sulugoon sa Ginoo nya inighukom niya, pasabot inig kamatay na nato, iya tang hukman binase niining maong katungdanan, pagkasulugoon. Gilingay mong tupad ing na sulugoon kas Ginoo hangtod karon. Pangutan-a kay daghan nato magsigig panugo sa Ginoo. Imbis nga kita'y suguon sa Ginoo, kita na nooy manugo. Kana ding moingon ka, "Ayuha ko sa akong sakit, himuang buutan ang akong anak, palampusas pag-eskwela," anang inana ba, "Panalipdi mis katalagman, kuhaan ning akong kasakit, mausab unta ning akong bana, ang akong asawa." Sige tag panugo sa Ginoo. Nya kung di gyud sundon ug di gyud matuman ang atong gihangyo, mutabok ngadto sa tuo-tuo. "Di man jud makaayo ning Ginoo sa akong sakit, adto ko sa Meriko, kanang tambalan na inom anang mga orasyon, taod anang mga habak-habak, kay lagi kuno gipausikan, lagi nakaihi og sana diyang gapuyo diyan ng kahoy." Mga inana ba? Adto ta modangop kay ang ato laging gusto nga matuman gyud ang atong gipangandoy. O na siya usa na kadakong sala. Kini bang pagsupak sa gusto sa atong agalon, mao nay gitawag og sala. Nya matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, kinahanglan nga dili na ta magpaulipon sa sala. Humana tong panahon nga naulipon ta sa sala. Karon nga nagpakamatay na si Kristo aron ta maluwas gikan sa sala, i-avail na nato kining maong gitawag og freedom. Dili na nato supak-supakon. Nya kusog ra ba sa kaitang mo kaning rason, "Adakin sa ba nato di kasaoy, tao ra gud ta, kasa gid ta." Ngana. Hasta ang atong sala, atong depensahan, imbis ato untang isalikway kay mao na atong panaad sa bunyag. Di ba sa bunyag? Di ba sige man tambong og pabunyag, no? Wa mo nakatambong? Oh, na di atong baguhon ang atong panaad, ang gauna gid isalikway ba ninyo ang sala? Unsay tubag? Ngal-ngala na atong baba. Kinsa ninyo wa gyud kapamakak karong buwan sa Oktubre? Tas kamot. Na, tuan na. Kinsa ninyo wa gyud kapangasaba sa mga bata karong buwan sa Oktubre? Tas kamot. Congratulations, na ito duha ka buok. Kinsa ninyo wa gyud kaapil sa pagpanglibak karong buwan sa Oktubre? Kay buwan maros rosary. Na wa na gani mo isa. So mao na siya. Ingka pader, mahimo day na nga atong biyaan ang sala. Mahimo dili? Kusga. Oh, kana. Oh, na mahimo gyud na siya. Matod pa diri sa unang pagbasa nga apan salamat sa Dios nga kamong naulipon kaniadto sa sala, naulipon na karon sa mga pagtulunan nga dadawat ninyo. So ang pagtulunan di ay sa Ginoo, kung atong sagupon, maunay makapawagtang nato sa kaulipnan sa sala. Kay kani manggong sala, pagtulunan ni siyawa. Nya kung sagupon nato ang pagtulunan sa Ginoo, mawa sad ang sala. O kinsa may makawagtang sa sala? Ang grasya sa Ginoo. Matod pa ni San Pablo, nagpuyo na mo sa grasya, dili sa balaod. Unsa may makapadaghan sa sala? Kanang balaod. Kana bang law, balaod. Natanawa rong ato mga magbabalaod. Niingon, lit, asa na? Kinahanglan sa tanga mo bend the law. Oh, ano? Bend the law. Nya moingon sa dang atong head sa Department of Justice, "Yes, sir." Ah, ana. Nagtong hearing karong bag-o na social media ang kay ang katong DOJ nga niingon nga "Yes, sir," nahimo namang head sa ombudsman. Ambot unsay dangatan ka ana. Ang bending the law, ang ni "Yes, sir" tua na mas ombudsman na otro sad nga kinahanglan unta gyud stick to the law. Nya mabend sa tong law dito sa ombudsman karon. Nya ang OIC nga napuli ni atubang man og Senate hearing bahin sa budget man siguro to, unsa tong kuana. Basta nalingaw lang kung naminaw kay gi-follow up ni Senador Marcoleta. Ingos Marcoleta, famous man kay nang ingong "Let us bend the law to please the people." Uyon ka na. Ingon sa tong OIC karon sa DOJ, "Di man kay ko familiar ana, Your Honor." Ah, gi-refresh. Giingnan nga, ay kadto bang galalis-lalis ta ba? Unya daa dayoy usa ka senador nga niingon, "Sometimes we need to," ano to, ana ba na? Kailangan, "Let us bend the law to please the people." Unya niingon din siya, "Am I right, Secretary Remulla?" Nya niingon sa si Secretary Remulla nga Secretary sa Department of Justice, "Yes, sir." Nya niingon dayon ang kaning katong OIC, "Ah, hinomdom nako." Siya niya, "Buyon ka?" "No, sir." Nagkakuha na sila, nagkabangi na sila. Ang katong gauna og ang kaning OIC karon sa DOJ niingon na, "No, di ko mooyon ana." Sa ingon sa Marcoleta, "Ah, sige, salamat." Unya, naa man ni siya desisyon karon nga ang mga Diskaya dili tagaan og witness protection kay kinahanglan usa mo restitute or iuli usa niya ang iyang nakawkaw sa gobyerno. Wa man nas balaod, wa man na sa requirement sa paghimo nga state witness. "Uyon ka na?" "Uyon ko, sir." Oh, nganong mooyon man ka nga wa man nas balaod? So ang OIC sa akong tan-aw, iya lang tong gitagaan ba, paningkamot ba nga ma-bridge niya ang opposing side, ang side sa senador nga si Senador Marcoleta ug ang ato rong ombudsman head nga si Remulla. Mao tong primero niingon siya, "Di ko mooyon." Ah, okay, check. Pag ingon, unya, mooyon ka anang requirement nga naa usay restitution bisag wala pa gani ma tagai og desisyon sa korte. Siya, "Uyon ko." Ah, unsa man na siya? Wa sa balaod, unya ni uyon. Giuyonan niya. Bending the law gihapon, gi inabogado og gukod ni Remulla, awa na, nahilom na. Mao na ang balaod makapahimo natong makasasala. Unsa may makapawa sa sala? Ang grasya. Unsa man ning grasya, mga igsoon? Unsa may grasya? Wa mo kibaw? Ah, bahala mo diya. Ang grasya mao ang gihatag sa Ginoo nga premyo sa atong pagsunod ug pagdawat sa iyang pulong. Usa ka na siya ka gasa nga gikan sa Ginoo nga iyang ipaepekto sa atong kinabuhi tungod kay midawat ta sa iyang pagtulunan. Sama anang pagwagtang sa original sin, nidawat man kas bunyag, kiningon man Ginoo bunyagi ang tanang tao. Pagdawat nimos bunyag, na ay grasya nga nakapapas sa imong sala. Dili pinasikad og balaod. Gahom sa Ginoo, kabubuton sa Ginoo nga nothing is impossible with Him, maoy nag-ingon, "Papason ko ng imong sala." Kita pulos man ta mga makasasala. Pero musugod na ta og dawat sa grasya sa or sa pulong sa Ginoo og sa iyang pagtulunan, kada bang gitawag natog renewal, conversion. Automatic ang atong guilt in the eyes of God, iya nang papason tungod sa grasya. Pero sa matas mga tao, guilty gyapon ta. Usahay gani sa imong kasing-kasing, guilty pa ka. Na may magsigig pangonsulta nako, moingon, "Pader, nakapangumpisal naman ko, nganong guilty mangyapon ko?" Ana, bantay mo ana. Kana kung inyong bana or asawa makapangabit, human nagkumpisal, gitagaan nag absolution, pero guilty lang gyapon siya sa iyang nabuhat. Apil na sa ning nagwali. Na ako'y mabuhat, nakapangumpisal nako. Nya, guilty lang gyapon ko. Ngano man na? Nagpasabot ba nga ang grasya wa mo epekto? Ha? Uy, nangatog na mo diha. Ngilingyay mong tupad. Ing na di na ka guilty, na di na ka samukon sa imong sala sa una. Ing na ba? Na di na ka samukon? Nga na magiuban naka-abortion. 17 years old pa siya, naka-abortion. Niya pagpangumpisal niya nako, hapit na mamatay, 80 na kapin. Guilty lang gyapon siya atong yang abortion. Nako, wa day ka kapangumpisal. Ay, kadaghanan nako gikumpisal, pader. Nganong sige pa makagbalik pa? Mao lagi, pader, eh, guilty pa gyud ko. Akong kuyawan ba, basig di niya ko kasuod og langit. Nga kung anong nag-abortion sa ka? Mao lagi, pader, ana, bata pa man gud ko ato. Oh, ana. Nasa uban nakapangabit. Oh, bago pa silang minyo. Pag human og pila ka tuig, naka kuan siya laing laki. Nya, karon pinangga kay siya siyang bana, kay wa gyud mahibaw iyang bana, pero hangtod karon guilty gyapon siya. Nako, itugan sa imong bana aron mawa na imong guilt sa mga mapatay ko, pader, mapatay ko nako kana. Wag tang yung guilt nimo ana. Eh, wa na, pader, uy, pinangga ko sa kong bana niya, dugay naman kay to, pader, good kana nasipyat lang gyud, pader ba. Kalitan gyud ko ato nako. Ah, itugan. Patay gyud ka. Wa na'y magilty kay patay naman ka. Ang kanang guilt nato nga atong gihunahuna kuan na siya, emotional, psychological, bunga na sa atong pagka imperfect being. Dili sayon nato pagwagtang sa atong memory o sa atong pagbati ang atong bati nga nabuhat. Pero sa matas Ginoo, ang grasya lahi. Guilty pa ka sa mata sa tao o sa imong pagbati, pero tuo nga sa matas Ginoo, tungod kay nakahimo na ka sa gitawag og bagbag-o nya, naglikay na gyud ka sa sala, gibiyaan na nimo, giantusan na nimo, nawa na ang imong sala atubangas Ginoo, limpyo na ka. Bisan pag ang tanang tao magsigig tulisok nimo, limpyo na ka. Mao nay grasya, mao na siya. Wa gyapon mo kasabot. Pero nang imong naong, kanang imong naong, oh, tulisoko na sa mga tao nga bati kag naong kay naupos ng imong kilay, ang imong buhok giuba na, gikunot na ng imong aping, dili na hamis. Ingnon kang batig naong. Sa matas Ginoo, tungod kay wa ka nag-usab sa imong buhok, wa ka nag-usab sa imong naong, ang imong kilay wa nimo usba, gidawat nimong kamatuoran. Sa matas Ginoo, ikay kinagwapahan, ikay kinagwapuhan. Sa matas mga tao, bati kag naong, pero matas Ginoo, nagsidla ka sa kanindot. Na, tutok lagi mo nako. Pareha sa dana bang mopalit kag slot, ana. Oh. Inigpalit nimo og slot, mahurot imong kwarta. Pero sa matas Ginoo, tungod niya ng imong pagpalit og slot, ikaw maoy labing dato. Malipay ang Ginoo magtan-aw nimo. Yan asan dato ay nisod na sa opisina, mopalit na sa nirog slot. Magunsa magdako kay kag pitaka, huot kay kwarta diha, billions ang imong kwarta. Pero gikan to sa corruption, gikan to sa flood control, gikan to sa PhilHealth, gikan to sa lain-laing sources sa korupsyon. Nya di ka manghatag, sige kag daog-daog sa mga taong naay sakit kay wa nay ikapalit og tambal, kay dunay billions nga gikawat gikan diha nang ipapalit og tambal sa PhilHealth. 86 billion kuno ang gikuha, mao na gikuha nila diha. Hunahuna ala ng 86 billion, pila na kabuk tambal mapalit ana? Pila kabuk pasyente ang matabangan ana? 86. 90 man gyud unta dito. Walang makuha dayon, 60 pa to'y unang nakuha, napun-an gid ay. Ana. Na karon ay sa hearing sa budget sa 2026, gipangutana ang kanang isa nang head sa budget ba na, si Recto. Ingon dayon si Marcoleta, Senador Marcoleta, "Pilay atong budget sa 2026?" In siya, "In general, 6.7 trillion." "Pilay atong projected income sa nasod sa 2026?" "In general, 5 trillion." Isa, "So maunang niingon kang manghuwam na sa tag 1.6 or 1.7 trillion?" "Yes, sir." "So kanang 1.7 trillion, that is pila to? 133 billion kada buwan?" "Yes, sir." "That is 4.4 billion kada adlaw?" "Yes, sir." Sinang kanang 4.4 billion ang utangon sa Pilipinas kada adlaw sod aning usa ka tuig, 2026. 4.4 billion ang utangon para kurakoton, kay trillion may ilang gikurakot. Pagkaluod. Unya naa diri nag-admit sa ospital, bisan gani og para tambal, bisag dextrose na lang ipapalit ya pos gawas, bisag gapas na ipapalit pas gawas, kay way budget. Inig-abot sa emergency, hala, down payment, og di ka mo down payment, di ka masud didto sa ospital, di ka dawaton. Nya kanini ang nagkawat ani, dayog patambal, adto pa pa-check up sa Singapore, adto pa check up sa United States, pagkahilas. Samtang ang millions of Filipinos nga nasakit diri, galisod ganig palit og Biogesic. Sila nga nangawkaw, yano-yano laglupad-lupad ngadto sa layong nasod, ila pang kaugalingong airplanes kuno ang sakyan, kinawat di ay to gikan. Ngano man? Sala, the sin of corruption, ulipon sa sala. Di na mobati. Pero kung naa na nato ang grasya, mga igsoon, sige, guilty ta sa matas tao, pero naa nato ang kalinaw, naa nato ang tinuod nga kalipay og makahatag tag tinuod nga serbisyo og katagbawan sa tanang tawo nanginahanglan. Mao na kining namalit og slots, congratulations, pwede na mo mangamatay. Ang atong grace niabot nag 76,145 ka slots ang atong halin, naa pay 623,855 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Naa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 242 na sad ang atong nadawat nga challenges. Ang atong PPSC niabot nag 43,888 ka slots ang atong halin, 56,112 ka slots pa ang available, tag 100 pesos per slot gihapon. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 102 na ang atong na dawat. Nya ang atong DPR, wala pa tay actual nga husay ani, niabot nag total 13,033 ka slots ang atong nadawat, tag 100 pesos per slot. Nya nakapaambit na tag around 1 million. Luoy kay ato ding i-congratulate ang atong PPC, PFC og SAM personnel nga nang distribute niadtong pagkalunes ngadto sa 16 ka mga parokya sa Norte. Nigikan mi diri alas 8, nauli mig alas 2 sa kaadlawon. Atong pakpakan silang tanan. Salamat kay. Way namatay, okay ra kaayo. So una nakapaambit na ta. Salamat ninyo tanan nga namalit nya. Mo round 2 pa ta kay nakita man namo didto gyud aktual ang mga panginahanglan. Basig inig round 2 nato, adto ta mo focus og tabang sa labi gyung dako gyud kay damage nga mga parokya. Mo'y atong i-round 2. Katong medyo nipis-nipis ra, ato lang to sa silang sayloan. Katabang naman ta. Salamat kaayo ninyo gyud. Kining akong gisgutan nga mga tabang gikan is mga taong mga sad-an sad, pero bisag sad-an, naay gitawag og realization, nakaamgo og gibawi ni tabang. Congratulations. Karong adlaw magpista ta ni Pedro Calungsod dinhi sa atong parokya. Karong hapon atong misa sa alas 6, atong himuon ang high mass para niya ng kapistahan, pinasiugdahan sa atong PYCC niya. Magprosesyon ta ighuman. Si Pedro Calungsod, usa sad sa mga sad-an, pero nagbag-o og nitabang nga mawa ang sala sa uban. Pero ang mga taong naglagot niya, katong mga leader didto, gitan-aw siya nga guilty og angayng patyon. Gidawat niyang kamatayon nga way kahadlok tungod kay limpyo naman ang iyang kasing-kasing. Hinaut unta kita sad kamao sa tang mudawat sa kalisdanan og kamatayon bakaha tungod kay limpyo ng atong kasing-kasing, dili kay mahimo tang agents of sufferings and death to other people kay tungod nagsige tag pangurakot, gasige tag pakasa.